Nakuhaan og unong kapakiti sa Shabu, apel 45 ka kalibre sa armas ang usa ka drug suspect. Talikod! Kamot! Ikaw na mo, pakita mo sa mga kamot. Atol kini sa gipahigayong drug operation sa Kapulisan sa Purok 2, Barangay Cathedral Falls, sakop sa lungsod sa Kapatagan, Lanao del Norte sa pag-implementar sa search warrant kontra illegal nga droga pasado alas 8:30 sa gabi Nobyembre 20 apan nagmagahi ang suspek og naglock siyang kwarto. Nagbahad pa kini nga dili magpadakop nga buhi hinungdan nga milungtad sa tulo ka oras ang nasangpit nga operasyon og nahuman kini pasado alas 12 na sa tungang gabi. Sa dihang gisilbi na sa mga pulis ang search warrant batok kang Roderick Daguhoy Irong, 46 anyos, minyo, walay trabaho ug adunay mga anak. Mibunot kini siyang dalang 45 nga kalibre sa armas dayon dagan og misulod sa iyang balay og milaho sa iyang kwarto og nanglak og nanghulga kini nga mamusil. Unang naghangyo og barangay kagawad ang suspek aron maistorya apan wala kini gihapon ni gawas. Sunod nga gustong mahinabi sa suspek ang iyang inahan. Sa ikatulong higayon naghangyo isab kini og media apan wala gihapon kini migawas og nagmagahi gihapon sa pag-abresportahan sa iyang kwarto. Miabot sa 2 to 3 na ka oras ang stand-off og negosasyon sa mga pulis ngadto sa suspek og nakadesisyon na ang tropa sa pulisan nga i-assault na ang suspek og pugson kini nga sudlon ang iyang kwarto. Samtang nagbahad usab ang suspek nga mamusil kini kung kinsa man ang musulod sa iyang kwarto og dili kini mogawas ug magpadakop ka buhi. May surrender lang ang maong suspek sa dihang miabot na ang iyang mga bayaw og gihangyo kini nga mo surrender para sa iyang mga anak og asawa. Aminado ang suspek nga nakainom kini og beer og nagsuyop og shabu sa wala pa miabot ang mga pulis nga mosilbi og search warrant batok kaniya. Miangkon usab kini nga nagsuyop og droga apan iyang gilimod nga namaligya kini sa nasangpit nga butang. Duha ka kaso ang atubangon sa maong suspek, ang paglapas sa Republic Act 9165 kon Dangerous Drug Act of 2002 ug ang paglapas sa Republic Act 10591 kon illegal possession of firearms and ammunition. Michael Navarro, Newsline Philippines, Province of Lanao del Norte. Stay safe,